Mga igsoon ko diha ni Kristo, magisgot kita karon og paglaom. Diha sa Jeremias 17:7 sa laktod makasulti mga igsoon, bulahan ang tawo kansang paglaom mao ang Ginoo. Bulahan di ang tawo, kita nga mga tawo kung atong gilauman mao lamang ang Ginoo mga igsoon. Kay nagaingon po diri sa Joel 3:16 ato gihapon ni laktod mga igsoon, mao ang paglaom sa iyang mga katawhan. Sa laktod makasulti mga igsoon, si Kristo lamang ang paglaom sa iyang mga katawan. Ang paglaom mga igsoon ang masaligon nga pagpaabot o paghandom alang sa gisaad nga mga panalangin sa pagkamatarong. Ang kasulatan kanunay nga naghisgot sa paglaom ingon nga ang pagpaabot sa kinabuhi nga dayon pinaagi sa hugot nga pagtuo diha kang Hesukristo. Nasayot ko kini tinuod untang Dios magauban sa matag usa ka nato.